Delikado ni Agent Boyet. IED type. Hello, Agent Ray? Hello, ma'am. Ay bomba diri ma'am. Bomba? Ano bomba? IED type nga bomba, ma'am. ED type? Kailangan ako imong tabang, ma'am. Ay, sabi, i-search na ko. Agent Ray, Ah. unsa ba ta dire ila Sarge? Tilong. Kabalo naman ka, tato naman kay mga ebidensya nga pasensya gyud ang mastermind ato. Sa man ka? Ayaw kadlok. Ato lang siya pangutanon ba? Oh, Ha? taman. Tara, tara. Ayaw, kalma lang ha. Kalma lagi. Ba't yung sakpan? Kasi still ba na ako? Kaya sa ba akong next malubihan? Magdamit na kaya ako ang hips karon ay. Kaya kaya kung purma karon like gwapa sa kaayo. Ano? Unsa, sir? Pagkiniya na mo diha. Ganina rami, Sarge. Kabuong. Unsa to'y mong gingon? Sayo pa ako nag-exercise dire. Nag-gym ako gikan. Okay. Agent Ray, unsa nagdala ninyong boyet diri ah? Sarge, nami diri karon kay nibala na namo kung kinsay nagpusil kay Agent Boyet. Maayo, nahibalaan ninyo kinsa nagpusel kang Agent Boyet. Charles! Nahibalaan na og kinsay nagtira sa kuha. Maayo, mao ba? Klaro kayo, Sarge, di na ma-deny. Akin sa man na. Sarge, naara sa sulod, kauban ra nato. Mao ba? Tay sabi, ay sa mo pagtapik ana. Ako pangutana karon, nakita na ba ninyo ang babae nga akong gisugo sa inyo ha? Sayang kayong kwarta. Ayaw ka bala ka, Sarge. Karong gabi mag-research ko. Ako i-locate ang iyong location. Pag makuha na ng babae, ugmang adlaw dayon sigurado na, Sarge. Isunod namo tong tao nga nagpusil or nagsugo sa pagpusil ni Agent Boyet. Maayo Agent Ray, naglaom ko nga matagaan og justisya ang pagpusel kang Agent Boyet. Gani, Sarge, kay looy po kayo, Sarge ba? Mahal-mahal ba yung gibayad sa ospital? Di namin magdugay, Sarge, kay imbestigahan pa namo. Amping mo. Amping mo. Bantay-bantay, Sarge. Ako rin bas ko galingon, kaya na akong kagalingon ako. Kayo ani siguro ni matulog sa siguro pa ni. Sabay, ninawag. Hello, Agent Ray. Hello, Agent Boyet. Yaman, nahibalaan na mo location? Nakita na nako asang location sa tuwang subject. Pag-ilis na din na kay karon ta manglakaw. Ha? Karon gyud. Karon ta manglakaw. Pagdali. Kadali lang ka mag-ilis ako, ha? Sige, bye. Agent Boyet, clear diha. All clear, Agent Ray. Ay sa Agent Boyet, Ano naman? ang iyang tiyan Unsay na siyang tiyan ni Agent Ray? na nagburot. Paminaw na ako. Bomba. Ha? Unsay Agent Ray, bumba? Yung, nato kay mga matay kita ni Ron. Relax lang, relax. Kinsa mo? Ma'am, buhit na ma'am. Single, 28 years old. Single, kalit to sa kutagod. Para naman. Nausa man ka. Agent Ray, galas go. Liston lagi ko. Ha? Listo, regikot. Makaduda. Makaduda, Agent Boyet. Listo na yun, no? Agent Ray, ang sa iyong batong. Agent Boyet, insured na ka? Wala po, dagang pakikutang. Agent Boyet, ayaw ka balaka. Luwason ako ning bata kay milyon ang iya pabuya. Pero kung mga buto magaling ta, ayaw po ka balaka kay dako kayo akong pension ug insurance, pwede ra nato tungahon. Bahala ka, Agent Ray. Dali lang, Agent. Come on. Agent Boyet. Ayaw. Tunga ka, ni. Bahala mga buto. Dili maiwa ka, magamura mga partner. Sige, promise. Kabalo ko ani mo kuan ha. Kabalo ko mo ayo, okay? Sige. Tama lang. Nadungtos ka na ba? Balik sa posisyon. Relax lang. Ma'am, ay kabala ka, ma'am. Luwason ka.
Ya, kikapoy na kuya. Bantay sa Agent 3 ha. Mubuto kay na ron. Una-una wala naman sa ko liwata. Huwag pa ko iyab. Ano kay Agent Boyet? Dali. Delikado ni Agent Boyet. Ay, edit type. Boss! Tuloy, batirahi! Boss! Baby girl, mula ka sa kuha, importante ni. Oh, sige, Ellen, amping kay magduwa sa ko. Bro, ka bala ka. Nakoy kontakon nga ho, Dani. Hello, Agent Train? Hello, ma'am. Ay, bomba diri ma'am. Bomba? Saan ka bomba? Ay, edit type nga bomba, ma'am. ED type? Kailangan ako yung tabang, ma'am. Ay, sabi, i-search na ho. Agent Train, paminaw. Mauli mong buhaton. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Pufollow ko instruction, ma'am. Okay? Okay. Hindi, solve na. Okay na, ma'am. Ha? Sige na, kay masakpan ko diri. Ha! Look! Agent Boyet! Saman! Ning post! Di na mabuto! Ay! Ay! Hala! Look! Agent Boyet! Ikaw na bahala niya ako. Anak! Kaya ito ang ipagawa sa biktima diri. Oh, sige, sige, sige. Taguin eh. Oh, anak! Apas lang dito sa gawas ha. Sige. Milyon na! Pagampay Agent Boyet! Tara ma'am. Tulog ma'am. Hello, boss. Hello, Mr. Lem. Basta, boss. Okay na, Mr. Lem. Kumusta na itong ginapalihog mo sa imuha? Konfirmado, boss. Nasa man, boss. May plano, ani. Kanusta man, eh. Relax lang, Mr. Lem. Narayad lang si Agent Ray sa kuha. Buti ka, may musulti na, boss. Yung ano, nanggigil lagi kung mga kamot, boss. Ako mga kaugatan, boss. Babati kaugatan ako. Diri na taman. Paglantab lang. Kaya anytime, muwatak na ka. O, sige, boss, ha. Basta, boss. Ingna lang ko, boss, ha. Kay mubalik sa ko, boss. Ikabalon na ka. Dagang kayo mga nag-aligid-aligid po sa kong baby girl. Mission po na ako, ni. Ang damay. Sige, sige, sige. Bye-bye. Boss, ha. Sige, may mga manyakol diri. Pirada sa kaisa. Asa mo ka na ko ilaban doon? Asa mo ka na ko ilaban eh? Asa mo si Agent Boyet? Patay! Yung buto ang bomba! Sige lang, insure na bitaw ko. Tagaran ako si Agent Boyet og yung pamilya. Tara, ma'am. Dali sa ka, ma'am. Kaya basin na pa'y kalaban. Ma'am, sa sunod, ma'am, magbantay na dyan ka. Di ka magpataka o ka nang baktas-baktas nga ikaw ra isa, ha? Yahoo! Pupit kamay. Pwede ba ni siya i-agent, mga agents? Comment lang mo sa comment section, ha? Piskot yung guys, Idri mo ko bibiyaan! Pandamay gini si Agent Boyet. Wala po gi-check ang bomba ba kung nag-active magbalik basi na siya napislit. So anyways mga ka-agents, no, grabe kayo mga nahitabo karon lang nga episodes. Si Sarge medyo nakabantay na, no, nga nakabalo nami nga medyo nanay mga ebidensya nga nagapunting gyud nga siya ang involved sa kanang gitawag nga pag pusil kay Agent Boyet tungkol dito sa sapa. Pero mga ka-agents, napagyud mi ka ng naluwas. Actually, mo na to siya tong ginapasabot nga babae ni Sarge. And kwarta na, ha? Kwarta na. Pero mga agents, atangin ninyo mga sunod episodes mga agents. Kaya mong sulungon ang kampo ni Sarge. Sulungon na mo ang iyang mga kauban. Among atuhon ang mga karaan ng mga agents para maglikom pag may impormasyon. Pero, atong sana ko sa Agent Boyet kay nang luod na punto. Pamina no, nang luod na punto. Desa mo. Pagtaas-taas na po nga kanang binaktasay. Sige mga agents.